Dili gyud mo padayon ug mobaktas og layo nga dunay ginadalang grabeng kagol. Pero ingong panganay, angay kong magpabiling lig-on para sa akong mga manghod. Tulo ka adlaw sa ulahi, human sa taas, kapoy nga binaktasay, ilalom sa kainit sa adlaw ug katugnaw sa kagabion. Nakaabot ra gud mi nga luwas sa refugee camp. Lipay kaayo mi. Sa wakas, nakauban na ni Liam pag-usab ang iyang mga ginikanan. Ug mapasalamaton kaayo mi sa may gugmaong mga igsuon nga misagop namo. Gusto namong balikan ang patayng lawas ni Lola para ilubong. Pero imposible na kay wa pa nahuman ang sibil nga giyera ug daghan pag mga terorista nga nagpalibot sa maong lugar. Ug usa pa, wa na mi katultol kung asa namo gibiyaan ang lawas ni Lola. Pero usa ka butang ang sigurado. Makita namo si Lola Susan pag-usab. Kay banhawon siya ni Jehovah. Oo, mabuhi pag-usab si Lola Susan sa kalibutan nga wala nay mga daotang mga tao. Kalibutang wala nay kapeligruhan. Kalibutang puno na sa kalipay o kalinaw. Himuon namo ang among maarangan nga alagaran si Jehovah kutob sa among makaya. Atong awhagon ang tanang kandidato sa bautismo sa pagtindog ug atong tubagon ang duha ka pamutana sa kusog nga tingog. Unsay inyong tubag? Oo! Among ihalad ang among kinabuhi kaniya. Kay determinado mi nga makapuyo sa paraisong yuta ug makita pag-usab si Lola Susan.